Usa ko na ipailog ninyo no. Kuan niya akong butang sa kalidbo. Pero sayaw sa mudaan. Amatay do gaya pod ana. Malangan ta Basta kalibo. War ba kay kwarta nya? Dugay ti da kay Meo, ginadog sugdan tani kay. Ang amo ang kuan dire. Ang nagdali may kay parang nami Bansuroy ba? Bansuroy. Bansuroy. Alas bidi ko na ipakuan ninyo. Abi. Baili. Ni sayaw mo. Ni para kuha mo ng ninyo. Kalibo naman eh. Lagi. Karon kay lamot man sa dipo. Okay, undang na mo kay murag excited na kay muda. 1, 2, 3. Bom ni kwarta. Bair man din ni. Tugawan ay. Buar ba ne? Kana. Angol magkwarta. Kana. Mau ani tayo klaro kwarta sa kalibo tayo gibutan. Kulit oy. Ingon kwarta sa kalibo klaro di ay. Kaya pa kaya nanas law. Kaya ba? Mutik mo na humot ba ne? Kaya gani. Kung niyabang ni sila nga. Nanas law. Hindi mo akong Ay, patay. gaway kwarta, way kwarta. Hahakoy sa kalibo. Kuno sa kalibo nimo. Sang tao ni. Mao nang bahaw. Bom kay klaro. Tuga-tuga makasap Ang akong ingron to ni mo tae. Bom kay klaro, usab tay mong gibuhat. Usab. Angol na kwarta, kana. Dapat yun. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sabi mo na ipaksa mo. At di ako topic baby, di ka maglato.